Hello mga Kuya Goy! For today's video, motirada na ba ito mga Kuya Goy? Pero bago ito motirada, i-shoutout sa nato itong mga followers diha o itong mga viewers o itong mga sharer diha mga Kuya Goy. Shoutout diha ni Ma'am Lynn Bungguyan, Jacob Taak-Taak, Alan Makapas, Jumar Ismero, Susimo Dagting Jr. og si Mr. Undap Jumar from Manila. No, daghang salamat sa inyong tanan ug sa uban mo mga followers dia. Daghang salamat. Pagkalabli ninyong tanan mga Kuya Goy. Ug kaway langan-langan mo Kuya Goy, tiradahan na to. Way dugay-dugay. Hello mga Kuya Goy, for today's video mga Kuya Goy, motirada na punta karon pero atong tiradahon mga Kuya Goy, special ni kay Lauoy atong tiradahon mga Kuya Goy para himsog atong lawas mga Kuya Goy. Muna ayo mo gawa ni ang sahod pag mikos-mikos mga Kuya Goy ha. Ani ang una tirada, kamunggay para healthy ang buhay. Pagkalabli mga Kuya Goy. Una pag tirada ni mga Kuya Goy. Ana rana. Munggayan na siya arang lami kaya tong tirada. Paspasan na to ni mga Kuya Goy, arang dali mo kumain nya makakaon na dayon ka. Mga Kuya Goy, isunod na to ang luya para dili ta dali maluya. Pagkalabli mga Kuya Goy, ana na. Ato sang laton mga Kuya Goy, aron mo gawas yun ang duga, aron mo gawas ang pinakalami. Ya, pihait nito. Lagot ko. Og karon isunod na to ang Bombay atong aron atong relasyon mula hutay pagkalabli mga Kuya Goy. Ana deserve. Apil juga ba? Kasi Brian kagami. Kuya Goy og. Alon deserve kagami. Anak pa to pa. Og karon mga Kuya Goy, isda ang subak sa atong Lauoy aron lami kaayo ang pagkatirada. Bago magsugod mga Kuya Goy, kamoto na to ni kay naa sa kamot ang tinuod niya lami mga Kuya Goy, di ba? Kung dili na to kalimtan ang tanglad mga Kuya Goy, aron dili ta dali mailad. Pagkalabli mga Kuya Goy, ana paggrada og tanglad mga Kuya Goy, o ana. Og sabay langay mga Kuya Goy, sugda na to pagluto, tiradahan na to ang atong Lauoy karong gabi na mga Kuya Goy. Ana maggrada. Ibutan nga mga isda. Lami kayo paguman lamas na yun tangan o Bombay ito na to kay sayang kaya po lang ato sang halo-haloon mga Kuya Goy, paaboto na to ang mabukal na tanawan itong iluto mo kayo perting pagkalamya mo Kuya Goy. Medyo tama gini rin panahon na kay tugnaw kayo. O karon mga Kuya Goy, nibukal na ibutang na to na itong lamas o katong kamunggay mga Kuya Goy, kalami kayo. Mao nang ato na gining dalian Kuya Goy, kay hapit naman ni mahuman kay video gigutom na pug ko ba naggusla na ko lisod yun ning kita muluto mo Kuya Goy kay ikaw di una gutomon. Pero ato sang butangag asin arong lami kayong lasa nitong tirada mo Kuya Goy oh. Nya kuhaan po nato diri og kanang bitsin nya to ibutang susukdon sus daghanon tanang bitsin ko yung bitsin akong asawa pero nakahiring man mo tong ato lang kuhaan kay dili kayo daghag bitsin adi siya matingala man Kuya Goy. Wala ato adin tilapan ato adin tilawan pak pwede yung pagkalamihan ko hapit yung gamay makalimot sa akong pangalan ko pero inani ginam ko basta ikaw muluto imo ginang daygon nga lami kay ikaw nagluto ato sa gamayng padulaan mga Kuya Goy aron makita po ninyo kung unsa kalami atong giluto mga Kuya Goy. Pero bago na ato sang tilapan aron mahibal-an nato kung unsa kalami ang atong gitiradahan mao na ni siya mga Kuya Goy, hukarono na kay nagbukal na mangaon na tanin niyo mga Kuya Goy. For today's video mga Kuya Goy, humana tagluto sa atong Lauoy perting lami mga Kuya Goy, klaro kayo naglaway na mo yummy. Thank you.